Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, pinaagi sa atong pagtuaw. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagpakita ka sa kahayag sa imong kamatuoran ngadto sa nahisalaag, aron mahibalik sila ngadto sa matuod nga dalan, itugot ngadto sa naghupot sa Kristohanong pagtuo, ang pagsalikway sa mga butang nga supak sa Ebanghelyo ug ang pagsunod sa nahasubay niini. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ginatlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban o sa katao nga puno sa grasya o sa gahom, nagbuhat og dagkong milagro og mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tao nga misupak og nakiglantugi kaniya, og ang uban kanila mga Hudeo nga taga Cirene og Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ngiganlag mga taong libre. Og ang uban taga Cilicia o Asia. Aban gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantogi. Busa nanuhol silag mga tao aron pag-ingon, nakadungog kami kaniya nga nagpasipala kang Moises og sa Dios. Tungod niini nagubot ang mga tao ug ang mga kadagkuan sa templo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Unya ilang gidakop si Esteban o gidala nila ngadto sa labang hukmanan. Unya ilang gipaatubang ang pipila ka mga tao aron pagsaksig bakak batok kaniya. Miingon sila, kining tawhana kanunay nagpasipala sa atong balaang templo o sa balaod ni Moises. Nadungog namo siya nga miingon nga kaning Hesus nga Nazaretnon muguba sa templo ug usbo niya ang mga tulumanon nga gibilin ni Moises kanato. Ang tanang mga sakop sa labang hukmanan mitutok kang Esteban ug nakita nila nga ang iyang naong nahisama sa naong sa usa ka anghel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kansang kinabuhi walay kapasangin. Ulang sila. Kansang kinabuhi walay kapasangin. Bisan mga prinsipe managtigong ug magtabi batukan ako. Ang imong sulugon nagapalandong sa imong mga balaod. Oo, ang imong mga kasuguan mao ang akong kalipay. Silang akong mga magtatambahan.
Ipahayag ko ang akong mga dalan, ug imo akong gitubag. Tudloy ako sa imong mga kasuguan. Himuwa nga makasabot ako sa dalan sa imong mga sugo. Ug akong palandungon ang imong katingalahang mga buhat. Sila hanggang sa kinabuhi, walay kapasangin. Hagikan ka nako ang dalan sa kabakakan, ug hatagi ako sa imong balaod. Ang dalan sa kamatuoran akong gipili. Akong gipahimutang ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Ulahan sila kansang kinabuhi, walay kapasangin. Ang Ginoo mana kaninyo Manausab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagsunod adlaw, ang mga tao nga nahabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara kasakayan ang nahabilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mo sakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanus ka pa nahiabot dinhi? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaunman kamo sa pan ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong gihimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang ipadala. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Usa sa mga lesson nga atong mapupo sa atong ebanghelyo karong adlaw, mga igsuon, mao ang pahinumdom nga ang mga bendisyon nga kalibutanon ihatag sa Dios aron gamiton sa pagtinguha sa mga bendisyon nga langitnon. Kung tugutan ko ninyo mo share, dali lang kaayo, sa usa sa akong mga na-assignan, dihay usa ka pamilya didto nga sila'y tag-iya sa daghan kaayong mga yuta
dito sa sentro. Apan mga igsuon, tungod ni ana, nagkaaway-away ang pamilya. Sa gayon nga gihilugan ako ang inahan sa maong pamilya, mihangyo gyud siya nako, Pader, mahimo ba nga motambong ka sa dialogue sa akong mga anak? Kay wala gyud ko'y laing gipangandoy, Pader, miingon siya. Nga sa dili pa ko mamatay ni ining kalibutan na magkahiuli unta ang maayong relasyon sa akong mga anak. Tuod man mga igsuon, nitambong ko sa giset nga time sa dialogue. Dugay kaayo ang maong meeting. Nagsugod og alas 9, na alas 12 pasado na lang, wala pagyud na human. Dugang paniana, nagluto pagyug adobo sa kusina. Nakatimaho ko sa adobo, humot na kaayo. Gutom kayo sa nga tanan, niingon ko, nagtuyok-tuyok ragyod ang maong meeting. Kay walay willing nga mupasaylo, walay willing nga magpaubos. Padayon nga nagkinihaay, naapagani hulga sa violence. Sa kagutom siguro to mga igsuon, nakaingon ko sa akong kaugalingon. Sa among pamilya, okay ragyod ko nga wala mi daghang mga yuta. Okay ragyod ko nga walay mga nag-abang or walay mga gidawat nga abang matagbulan. Basta lang wala mi nagkaaway-away sa akong mga igsuon. Mga igsuon, ang mga bendisyon sa butang or sa mga butang kalibutanon, gihatag sa Dios to seek for the things that are above. Mao di ay nga niingon ang Ginoong Hesus, sultihan ko kamo, nangita mo nako, dili tungod kay nakasabot mo, apan tungod kay nakakaon mo ug nangabusog. Ang pan nga gihatag sa Ginoo kanila, mga bendisyon nga kalibutanon, apan gihatag sa Ginoo aron unta sa kanunay atong tinguhaon ang mga butang nga langit nun. Mao nga niingon ang Ginoong Hesus, ayaw kamo paghago alang lang sa mga kalanon nga madunot, kundili alang sa kalanon nga mulungtad sa kinabuhing walay katapusan. Kung atong i-apply sa atong kaugalingong kinabuhi, mao ni ang mensahe nga atong mabitbit karon mga igsuon. Ipahinumduman kitang tanan karon nga kining mga gasa nga naa sa atong kinabuhi, atong panahon, atong maayong panglawas, atong kapasidad, even our resources are meant to be placed subservient to spiritual things, which are the loving relationships that keep us with each other, the financial stability that enables us to be empowered to share, including the sustaining of relationships, most important of which is our relationship with God. Dili the other way around. Nga tungod sa kabisi nato, wala na gyud tay panahon for quality time with the members of our family. That we no longer have the luxury to listen to each other's burdens and be a beacon of consolation to others. Kay nabisi natag maayo. Mao nga sa atong pagpadayon ning Santos nga misa, tagaan unta ta sa nabanhong Kristo sa kinaadman, nga unta sa tanang mga gasa ni ining kalibutan, magamit yun nato kini sa pagkabot sa kinabuhi nga walay katapusan. Manindog palihog katilingbanong pagampo atong tubag, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan mupukaw diha sa iyang mga sakop sa kagutom o sa kauhaw alang sa pan sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga makaamgo kita nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing dili matubag pinaagi sa pagtinguha sa kalibutanong kalampusan o sa material nga kaharuhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nag-usik-usik sa pagpangitag kalipay diha sa sayop nga paagi,
makakita sa hustong tumong sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo dunggang among pangamuyo. nga ang mga masakiton makadawat og paghupay og pagtagad gikan kanila nga nag-amuma kanila. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo dunggang among pangamuyo. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo dunggang among pangamuyo. nga sila nga namatay mahiusa kang Kristo diha sa bag-ong kinabuhi sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo dunggang among pangamuyo. Pangamuyo. Ang iyo na to mahal nga birhen nga tabangan ta sa atong pangaliya. Magdungan kita, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanina, bulan ikaw sa mga bayan tanan, ug bulan ang usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampong niya kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Langit no namong amahan, dunggang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan, sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kini ngatong halad ug sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton po ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa makamot, alang sa pagdaig pagimaya sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, dawata ang among pagampo ug mga halad. Himoa kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud magmalipayon kami pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo ang kasagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kalikasan. Santos, gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan.
Ang dugo nga iula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangon, si Kristo bumalik langit. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha kay Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa Amahan namo. Ngala ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na ang imong hingalian, matumang ang imong pagbuot, dinhi sa iyong damay ug sa langit, ang kalanang sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala. Mayon nga nagapasaylo kami sa mga kasalanan mo. Dili mo kami tulyan sa pagsalay, inunayo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo nang ginarian ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay, panagdait manaa kaninyo. Sa Diyos managawanta sa mga sana sa kalibutan. Kaloy ikami, hatagi ka sa kalinaw. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios, nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita, magkagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli, nganha sa kinabuhi pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Liguna kami pinagi nining sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kanatong gamhanan nga Dios sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, bawno natong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.